Onya maayong buntag mga kasama ato ang mga sukintig paminaw nga naminaw sa programa ni Attorney Rufil karong buntaga. Kita lang sa imo tiwas mga kasama kay apa na human kung hinapay ra ba kasama. Kita mo ay mo tiwasa no sa iyahang tulumanon mga sukintig paminaw kay agatiwas pa og istorya si Attorney Rufil og si Dr. Richard kasamangkin no. Kabahin ni ining matang mga sukintig paminaw sa sudlanan sa oxygen diin mga matod pa nga garantisado unya kanang na ang Edward, Dr. Edward kanang na ang garantisado unya bitaw no makaana sa mangkin nga grabihad no. Og tinuod tong ingon nga kanang na ang posible nga doon na mga taya tunto ang mga oxygen ba nga kanang ipang gamit ron mga sukindig paminaw. Ang uban ana posible kato mga wa ilisi wa limpyo doon na mga taya no. So muna gikuan lagi nang naang nagtiwas sila istorya. So muna hang kita gihapon kita maoy magtiwas karon sa iyahang programa mga kasama Radio Man Benji Tanghian aniya kay buntag man ron dili sa tamag padidit kasamangkin ha. Adi ta magpadidit namang Nestor ha kay basig maingon pa mga agoy si Benji naman po doy padidit sa nirisgutan. Wagwan man pero og naagyoy ka nang og kinahanglan gyud maingon ato ang mga listeners kasamang Nestor nga sige padidit sa daron. Okay. Kumusta man ato ang mga kaigsuonan ha? Happy Saturday. Morning ninyo mga kasama ato ang mga namahaw karong mga kaigsuonan. Ato man nagpamahaw na silang opisina ingon man usab sa kana mga naminaw sa YouTube channel ani at sa Attorney Rufil Fernandez Banyog sa tuang page sa DYHP Armen Cebu. So muna nga ato ning kuanon sa no ato tiyoson gamay-gamay na lang man sad mga sukintig paminaw pod no. So muna nga maayo nga buntag ninyo dihang tanan. Okay. Anya karon sa mga kasama ato asa nga i-check sa dili pa tam adto sa tuang mga isgutan do na tay makulo kabilduhan sa karong buntaga mga kasama dining adlaw Sabado. Ato asa nga kanang naang tabukan no si Radyoman Jane Gallardo tungod ni adtong dapit gyud nga nahitabuan ni adtong gahapon mga sukindig paminaw sa gwardya nga giilugan og armas unya mi resulta na hinuon sa pagpusil patay sa usa mga sukindig paminaw ka pulis sus kuan na ba aning kuanon oy pagkangilo mga sukindig paminang paminawon aning hitabua ato ang dawaton nga nagastanbay sa direct gid karon dinhi sa syudad sa Danau. Partikular dinhi sa may F. Ralota Street, Barangay Poblasyon sa nahisgutang syudad. Naata karon dinhi sa usa ka pawn shop diin nagtrabaho to ang gwardya kasamang Benji nga giilugan sa iyahang sale sa usa ka lalaki nga nailhan nga si RG Katipay kasamang Benji nga taga Negros sa pagud bayani kasamang Benji nga nag-edad ni siya og 24 anyos. Naata din barog dito mismo sa atubangan sa maong pawn shop sa Mang Benji tungod kay gianhi pod nato o gisusi gyud nato kung unsa gyud ang nahitabo kagahapong adlaw para sa kasayuran sa tanan ka sa Mang Benji gahapon sa mga alas 11 pasado sa udto dunay gialarma nga usa ka tulisan na matod pa nga nangilog man ni siya og pusil sa usa ka gwardya dinhi sa usa ka pawn shop hinungdan nga nanawag og pulis ang mga residente po dinhi. Nya nay ni responde ka sa Mang Benji apan ni resulta man hinuon ni sa pagpusil ngadto sa pulis nga ni responde atong maong lalaki. Una nga nahitabo ka sa Mang Benji mga alas 11 pasado anang buntag kagahapon adlaw. Taud-taud na di ito ang katong suspitsado kasamang Benji katong lalaki nga wala gyud mailhi sa taga dire nagbarog-barog na sa dapi sa pikat nga tindahan tapat ka gyud sa pawn shop kasamang Benji nga naay gilantaw-lantaw ra dinhi sa may pawn shop. Diri siya kasamang Benji nga
kanang nakabantay na to ang mga tindira diri ka sa Mang Benji nga taod-taod na gid siya apan wala gid sila kalibutan kung kinsa tong tawhana tagaan siya tungod kay ato panghigayon na sila nakakita ka sa Mang Benji ang ato nga nasairan gid mismo diri sa panghitabo kagahapon base pod sa mga nag-succeed ka sa Mang Benji ang kaning gwardya nailhan nato nga si Sir Alberto nga ato pod gyud nga nahinabi o mahinabi gid nato pod usab ron ka sa Mang Benji kada udto alas 11 paniudto na siya ka sa Mang Benji nya igahuman niyag paniudto kay iyahan na gyud naandan nga mopalit gid siya og soft drinks kay mo inom gid siya ka sa Mang Benji nya ang iyahang gitrabahuan nga pawn shop ang kilid ani kay tindahan man diin maura iyahang suki nga palitanan niya og soft drinks ka sa Mang Benji ato gayuna wala gid siya gadahom ka sa Mang Benji kay abi ra gid diya nga gabarog-barog ra gid diring lalaki apan nabantayan nato niya ka sa Mang Benji dihang nipalit siya og soft drinks diri sa tindahan so dihan tindahan na kani nga tindahan dool ra gid ni tapad ra gid siya sa pawn shop ka sa Mang Benji ang pawn shop nya diri dayon ang tindahan dihang gikabuot na matud pa sa gwardya ang iyang soft drinks ana na siya kasamang Benji. Gituyok siya. Gituyok dayon siya. So katuntuang nangilog og armas diha ra pud sa entapad ana, diha imong gibarugan nimo. Diri ra kasamang Benji, diri ra gyud. O kanana ni sulod daw inako gisa tong ni kuan ni duol og kalit na. Taud-taud na pud siya atong higayuna kasamang Benji. Diha nga ni kuan na ang gwardya, mikuha na gid unta siya sa soft drinks, gituyok siya sa mga suspitsado o gikuha ang iyahang armas sa kilid kasamang Benji. Nya ato ang nasayran nga ang maong dali di ay kaayo nakuha ang maong pusil kay ang sudanan sa pusil sa gwardya kasamang Benji wala po'y lock. Walay lock kasamang Benji hinungdan nga dali kaayo nga naibot sa katong lalaki nga wala gid nila na ili ang maong armas. Nya diha nga ni action na gid unta to ang katong suspitsado kasamang Benji or katong tulisan matud pa nga ni atras na to sila diri kasamang Benji ang niya ang katong gwardya kay iya nga pud inta tong ilugon apan gitiunan siya gitiunan siya kasamang Benji dapit sa iyahang tiyan nya gikablit pag gidraba mo na lang gani kasamang Benji wala kini nakabuto gikablit niya ang armas kasamang Benji kaduha ka higayon matud ka aning gwardya nga naa dinhi apan may na lang gani atoy gayon na wala nakabuto hinungdan nga ni action ang gwardya og ilog unta nya dakpon gid unta niya ang suspitsado apan nidagan kini padung dito sa may dito gid sa nahitabuan kasamang Benji kay kani magong pawn shop di trabaho ang gwardya layo kaayo pag gidaganan ang suspitsado kasamang Benji diin siya na pusilan pod layo pa kaayo tuyok nagtuyok pa sila diri kasamang Benji gani gigukod pa to ang suspitsado sa usa ka tindero dinhi sa maong tindahan kay sa tumong lagi kasamang Benji kay nanyagit naman nga naalang ikunoy tulisan dahil ikawat kasamang Benji mao tong gisubay nila gigukod nila kasamang Benji dito gid sila naabot dito sa may Danau Supply or naay usa ka hardware dito kasamang Benji nga dito gid siya naabdan hinungdan nga ang kaning mga residente dali sila nga nakapanawag og police kasamang Benji ang katong tindero diri kay gibagat naman lang to niya dito sa eskina kay medyo layo pa gid sila gidaganan niya medyo idlas ning maong lalaki kasamang Benji kay tungod batanon pa pud kaayo mao na ang nahitabo mga alas 11 jud kasamang Benji pero karon ato mang naabtan diri kasamang Benji naamang pud hinuoy CCTV diri kasamang Benji nga magpamatuod nga dira gikuha gito sa maong suspitsado ang armas apan nangayo pa lang gid ta og kopya kasamang Benji kay ang tag-iya gid mismo ani nga maong tindahan wala pa manabot pero atong hinabion sa kadali gyud ang security guard o si Sir Alberto kasamang Benji kay makasaysay man gyud siya nga kalit kaayo ang panghitabo kagahapon naa dinhi karon kasamang Benji kauban na to si Sir Alberto sir live ka karon sa DYHP RMN Cebu sa IFM Cebu sir naunsa man gitong panghitabo kagahapon sir wala nagkwara ko kana mangyod to lang sa kubang yung tulad-tulad ko soft drinks niya ang katong tao nga nagkuha sa kong armas dito nagbalog-balog sa palitan ako o kanang soft drinks pagdawat na ko sa soft drinks di kalitag bunot ang armas nga pag sa armas ako tang bawi og balik
Gitiunan ako. Kablit na yun. May gali kay wa kabuto kay blanco man. Wa man ako. Tulor man kabala akong gibutan sa kwan. Kanang sinana ka ng tambor. Tulor man kabala. Blanco, wa kabuto. Ako tandas magan. Dagan man. Dagan na yun. Gusto na ginokda na yung nga to. Layo sa gikig abtan, sir. Di na abtan, gidi mo dito sa may hardware, yun. Oo, pero wala patay na. Anak ko sila na siya. Oo, sila na. Kaya tuyok mo ko, layo mo kayo niya. Ang katong mga BGMP, kay kamo to. Kanang sinana, kanang naman sila sa kanan. Sila naman nakuhan. Pag-abot na ako dito sa kuhan, wala. Sir, unang higayon pa ba ito mo nakitaan ang katong maong lalaki na si barog-barog din, ha? Ikaduha. Ikaduha na, kanus man yung unang higayon mo siya nakitaan? Ato pa ko sa simana. Atong kusang semana. Nag-unsa man po siya, naka-istorya ba nini ko, sir? Oo, sa istorya de. Hindi man, naglingkod do. Yung siya, mga place, kuhan, ako, ang among gihayal ko man babae man, di man laki. Nangita siya og trabaho. Atong unang higayon, mga usa ka semana na ang nilabay. Na nagkatabi pag hindi ay mo ani. Kaila ba ka ani niya, sir? Wala. Wala ko kaya. Yan, ibalik siya kahapon na. Kahapon na. Tinuod ba po sir nga, nangayo ni siya og bala sa imuhang kusil? Nangayo. Nako, why bala? Oo, man. Nakasulti ba siya, sir, na unsaon niya? Sa ganoon, kaya ako maging na nga. Pag mga why bala, niling ko siya din, nabako, ako mangi pa gawas. Humito kay, baho ka na rin aso, nabako siya, di ako ipagawas. Minsan din siya, nakaw kay, ako mangi pagawas kay, ang aso nga rin masasunod. Kasamang Benji, na kay dugang pangutana? Oo. Sige, palihog panulo sa iyahang kuan kanang naang dunggan. Sir Alberto, mayong buntag nimo si kasamang Benji diri sa DYHP niya live taron sa DYHP ug sa IFM, Sir Alberto. Kanang nagkatong lakiha ba? Sa imuhang tan-aw ato kay nakaanha naman dai sa diha kay nangutana siya kung nag-hire nag-hire ba mo unya nangayo pag isa nimog bala. Sa imong timbang-timbang ato do na to sa diferensya sa utok? Murag na gamay. Nay gamay. No, murag iba ka to. Adik, baka ka na. Apply lagi siya. Nako, ako hindi nga. Nako nga, babae na yung gaya, di malaki. Hindi nga, dahil lingkod siya din eh. Nalaba ako, aso kayo. Ako di pagawas. No. Kaya ako hindi nga, nako, gawas na to kay. Aso kayo na rin. Hindi ko nga yung mga customer, bawas aso. Butong yung black, ako. Kahapon na nabalik. Hapon na niya balik. Wala ka to siya nagdumot nimo nga wala nimo tagai og bala mao to nga gibalikan ka diha. Di ka manghatag bala, ilogon ko na lang imong armas ha. Wala man kay man kanang dili man diri pag dili man diri sa akong gigwan dito dito man nagpalit ba ko sustain. Kay maliud ko ako, dapat ba? So kana unsa man tong armasa, sir? Ito mo to? 3 ito. Wala din ay kuan, wala din ay lock ng imuhang kuan diha, imuhang bakos. Ang wala lagi ang sakuban. Wala lagi lock. Naguba lock. Uy, pero nganong kuan man na? Nganong wala man na ma? Kuan ni mo, wala nimo mailisi di ay? Wala kayo. Nga kuan ba kanang so kuyawa atong kuana no, kuyawa atong pag-ilog niya nimo kay nagkuhang kag soft drink sana wa ka kabantay pag-ilog gitiunan dayon kadayong tablet dayon may gani ka kabuto. Okay. Nayali siyempre kayo kay ang bala akong ibutang tulo ka bo niya ang tablet niya blanco. Pakabot sa bala ba? Ningon si kasamang Nestor wala ba kuno kay agod-agod kay wa man kabuto ang armas. Wala. Tulo ka bala akong ibutang. Tulo ka bala ra pero nganong ang katong pulis nga yahang gi pusil na kuan man timingan na igo man. Okay, kuan man kanang pagpusil ako blanco man niya. Ikadwa tablet. Mubuto na ko kay dito naman ang bala. So mao toy kuan, mao toy rason dili kay ingon nga do na kuno kay hawak nagkapangayo kuno kag tangkil sa sikihor. Ha? Full pato na ako ang tambor unong kabala. Lara, ako sa hagba.
Ah, delikado ikaw mo'y makuan gyud to. No, ako mo na. Pero una nga makaingon ta nga kaninya ikaduha na nimong kinabuhi. Oo, ayun na. Kaduhan ng kinabuhi. So, unsa may imong gibate ato nga nailog ang armas, gitiunan ka unya kanang nang wa makabuto sa may paminaw nimo atong nailog armas gitiunan ko. Wala ako talayon. Oh. Dagan ni. Ni dagan man ito akong gugukod. Pero kanang nang pagkailog niya sa armas, unsa man ni istorya pa sa nimo nga unsa man kunoy tuyo niya ngano magiilog man ang armas? Buhay tingog. Pag-ilog niya sa armas, dito ka sa, tiyon ako. Uy! Asa siya gamay niya, then tiyon ako. Wala siya mo deklarar nga, kuhan kay kanang naa nga, tulis ni ayag palag, nya ni sulod siya diya sa pawn shop, may kawa sa muso diya. Wa man dili makakuan, kay kasilahan. Ako tang ilog balik ba? Dagan man. Oh. Layo kami dagan na, ginapinunay. So katunto pag-aksyon nagdagan ni kuan kanya, imo sang gisundan. Ako gisundan na ako tang ilog balik ba? Sus kuyawa ato no, may gani kay wala ka pagtan-aw niyang gigukod ka wa ka usbin niyag pusil. Wala kay layo naman. Layo kusog kay dagan niya ako. Langan mo kay kustanan kay dagan kay mga tanan nga. Gas, imo itong armas ako. Maulong ko ka, Diyos. Dagan kay mo. Kuhan ako ng dagan ko. Dagan kay mga sana ba? Mga ilapis kasada. Oh. Dagan kay mga sana. Imo itong armas ako. Uyan mo na nga. Lalayo kay kong bayo sa akong igukod. Kay dagan kay mga sana. Pila na may edad ni mo, sir? Ay, ang akong kuhan. Kita ng ibig niya. Dito sa kuhan. Sa synthesize naman ko, no? Dito sa City Hall. Kung 59 ka, kung doon ay 6 nga magdoon sa to, say. Yan na. Oh, 59. Ang kwinta, 66, sa synthesize. 66? Uy, asa mo 66? Diya sa imong PSA? Sa balik na ako. Sa birth, unsa man kang anyuhan na tao? 59. Ha? 1959. 1959. So 1959 kasamangkin. Pila na may iyahang kuan ana? 66 gyud. Oh, pero 66 gyud siya. So 66 na. So muna ang imuharang kanunay daladalaon diya sa imuhang huna-huna nga 59 ka labi nagnay magpaduol nimo nga mga hubin pa. Pero kanang nang balik ta ato ba kay kaning ni kuan man ni god. Kadto siya pagdagan ninyo inyuhan ang gigukod nimo kusog kay sang nakadagan ngano kinsa may nanawag og pulis. Ang mga tao diri sa kuan nakakita nga naggukod ko sa akong almas. So kato mga tao na maoy nanawag kay nagkuan na kada nagubot na. Nagubot na ba? So katunto ang pulis nakakita kas pag-respondis. Pulis pila sila kabuok? Duha ra sila naka-bulletproof ba to? Wa pa nang nakagukod sila kay naman sila sa kanan niya ako dagan lang ako. So kanang naggikan diha sa imuha nga gibantayan nga punsa paingon atong nahitabuan mga pila ka kametros? Kay lituyok na to. Pero ang gidagan ang layo-layo kay mga kuang kametros mga 10 metros siguro. 10 metros? 10 adulol ra. Lituyok na to. Maulayo ka nito yung... Lituyok man niya. Nga pa yun sa... Yung sa tuwan, doon na lang sa akong nagkikipal dyan. Dito naman sa unahan. So katunto, unsa man tong hitabo? Ano nakuan man ang pulis gyud sa nakakita ka pag pusil niya sa pulis or wa?
Wala. Kaya pag-abot na ako, nagbuyod naman ang katungkuan. Niya ang katong bulis nga ng posilan. Isa na sa hospital. Pag-abot nimo na kuha na. Ito na Wala na ay. Niya ang polis nga katong ng posilan dito na sa hospital. Kaya nituyok mo ko. Dayo makagtuyok na ngayon. Pag-abot na ako. Niya ang mga driving kita, gano'n nga. Kanang ano mga armas ka wala dito? Nga. Di, pastos kay ko tugula ko. Pag-abot ako dito. Wala nga ito. Ano ba yun? Ang katong pulis, asa mo kuno to na igo? Mata ko, lapot. Mata, ang anto ko dito. Pupog. Sus. Nga. Lapot sa luyo. Ito bigay dito sa ospital. Dito sa ospital na matay. Nga, ang igagaw, nakakita man. Ang igagaw may napusin. Ang igagaw sa pulis katong BGMP. BGMP. May napusin. Sus, pasti lang pagka kuana no kanang na ang yawa nga kuana hitabo. So kaning niyang imuhang ikaduhang kinabuhi nimo karon dako kag bagto ikaduha na nimo ning kinabuhi unsa may imuhang kuana lang imuha karon nga unsa man padayon ka diha sa paggwardya kay kanin 66 ang edad unsa may nganong wala pa man ka mo retire? Lagi ako lang retire ako. Retire ako niya di pa masala ko nga. Kanang makunta maka sa inyo retire kay nako manguma. Manguma na lang. Asa man din inyo ha? Buwangan sa Portland. Sa? Portland ba? Portland. Portland? Asa man na dapat? Bukiran sa Danau. Bukiran. Bukiran na din is Danau. Ang talon niya ako diri sa highway loob na tuyo. Wala ko matunga sa bukid. Sus, so karon ang imuhang armas, asa maro imong armas? Napa diya sa kaong kay kuan man pamutol. Tabaman sa pulis no, kay laban mo tong i-kustodiya. Ila ka mo ni kuan niya. Ilagay na ko number ang pulis kay tawagan ako ini command. Ipakuha ang armas. So kaning hitabo aron unsa man ka kanang pananglitan og moingon ng imuhang agency or kanang nimang imuhang amo moingon nga unsa magipapili ka either mo retire na ka or mo padayon sa ansa ka. Mga na lang ko nako. Mga kaya na lang ako ingon sa imam nga. Nga, unsa may kalingawan. Nako manguman na lang. Manguman na lang. Napakay asawa. Na. So manguma na lang ka dito o baka mangita kag trabaho nga kanang naandili ingon ana nga noon kanang naan sang gwardiya kay kuan ra man sana gaan ra man sana unya og maisag ka mo gunit og armas. Pero og makaya pa nimo di pero kanang midara 65 mao man gunay sa private nga mga kuan kasamangken kanang retired na. Retired na. Retired na. Pero nga may kanang nag-retire na maservisyo gyapon pwede naman. So ikaw ra usa ang guard diha? Ako ra usa ka. Adlaw man gabi wa may kuan. Wa may duty ni kami. Alas 5 lang ito to. Ako lang ang timingan lagi di paniid to. So katuntua siya ag pananglitan og diha magkastapan nga tindahan gi ilugas armas og nisulod gyud to siya tuyo diha sa imuhang gi bantayan nga pawn shop delikado ma hurot og kahanaw ng mga alahas diha. Delikado okay. Madali nga to man sa kita to. Di man nga ligagas. Nga to mandagan. Itas. Sus, so wala yung ka nagduda atong suna ka nabuntag ni anha diha pagkahapon ni balik ka na uto-uto wag yung ka nagduda nga ni balik man ito hana so may tuyo ani. Wala, wag ko kakita natin nga pag kontrol na. Awa nakakita na lang kakatong giilog imong armas. Mga to. Di wala day ka nakakita niya nga diha man sa nagbarog-barog sa tindahan nga imong gipalitan. Nakakita pero nagliniw matubang ako. Yan mo to pato din sa dayon ko
palit og soft drinks. Kaya malinod ko ko. Pagdawat na ko soft drinks, lipot na yung sa kumayo. Dito labni sa ugang. So unsa may pagtuo niya ato sir? Kanang naang asa imuhang pagtuo ba? Manulis to siya or armas lagi ang tuyo? Hindi, manulis siguro ito mga ito niya. Kaya naman sa mga ebidensya dito sa kan. So siyang bag. Na ay mga granada, na ay mga kunato. Kanang mubuto bitaw ka ng labay. Uy! Nasa iyang bag? Oo, sa iyang bag. Nakuha nas pulis? Maaga dito sa headquarters. Aw naa dito sa bag nga dala pagkailog sa imuhang armas? Na. Uy! So ang sulod ato, granada? Dili ka ng pandito, kana bitang butilya, bitang gasolina, mga lansang, pumutang. Aw! Buto ko na ato. Murag mga improvise di ay na nga kuan pabuto. No, wala ba. Ayun lang ito kuan natin tumo nga to. Wala to siya ka. Kuan niya rin. Buto nga, sa pitas, pagpalit na ko soft drinks, buto nga, nakahigayon siya, kaya nagawat ako sa soft drinks pag gusto sa tindera. Sus! Grabiha, tono ka nang nakuan juga sir, naanghilan juga ato kay palitan naagod sa improvise so pananglitag tuyo niya manulis to pagkuha na sa armas may gani kiwa mo sulod og balik dito sa kuan murag na kuan na tingali to naratol na tingali to nga pagpabuto niya wa ni buto. Wala kaya akong talaga maganda pagkabit niya. Blanco man, may bala. Ako na gas magan. Oh. Pag sa ako gas mag, ito magdagan, Ito ako inukod. Pero ako inukod na kayo. Kaya naaftan to na ako. Ako rin namatay. Gili ka to po. Sus, kuya ho, aning kuan na, no? Ako rin namatay. Inikab dito to ko sa buto nung to. Kaya nga namatay bala. Oh, ang bala ni kuan na, ni saka na sa babaw. Kung napul pa ito na kung sul ang bala, aarer ako dyan. Haba, butong ito tayo. Nagalit yung blanco. Pagkablit niya, wakay bala. Itanong kablit. Nanay bala. So kuana, so kaning niya, unsa may imuhang mga istorya ron sa tuang mga guards nga naminaw karon nga kanang naang pareha ng imuha basig doon na po yung mga gwardya nga walay mga lock ng ilahang armas. Kung ako ganyan niya, butang niya na black yung kwan. Armas, pero ako sa hindi ko sa tagal yung ibig. Oh, katod. Dugay na ka nagsidaladala atong armasa nga walay lock diha sa imuhang hawak? Dugay na. Ngan, wa gyud nimo na paliti di ito. Inyong agency wala mingon paliti na wala kila kahibalo. Wala kay. Wa akong gidugay yun. Oo, buat ko masuhoy ang patong tawagin. Ingan ko, maglingkod ko, ang aramas ako, makatubang ako, tigahan. Nga. Nga nga. Kumpiyansa kayo ko, nato lang yun, nagpalit ko ko. Sige. Sir Alberto, salamat kayo ha sa imuhang kanang naang panahon no nga gihatag diri sa DYHP o sa IFM. Wow. Salamat. Yes, kasamang Benji, mauto siya si Sir Alberto, ang gwardyang giilugan og pusil sa usa ka lalaki nga kalit lang ni buto pud gyud diri kasamang Benji. Kaganiha, before tani nangita ni nilang pawn shop di inahitabo kaghapon kasamang Benji. At gyud ta gyud Kadupit, diin pusilan gyud ang katong maong pulis o katong nangilog og pusil. Atong nakahinabi pod ang pipila ka mga residente dito kay distansya man gyud kaayo siya diri sa Mang Benji. So atong nahinabi dito ang usa ka mekaniko nga naa dito atong higayuna nga nakasaksi pod gyud sa Mang Benji sa panghitabo nga naginukuray na ni ang kaning pulis o kaning suspetsado. Hapit na gyud unta di ay niya maabtan sa Mang Benji. Apan dihang kay dakpon nagigid unta niya kasamang Benji niya dihang nilingi niya muraga
naratol na pud ang suspetsado, dito na siya nagpabuto sa Sus! maong pusil hinungdan nga naigo gyud ang maong pulis left lower eye niya kasamang Benji diri sa ubos nga bahin sa iyahang mato niya matod pa Sa mata niya? mekaniko nga matod pa sa mekaniko atong nahinabi gyud nga nakasaksi nga kausa pagpusil sa pulis kasamang Benji kay naditso gyud siya og lukapa sa yuta sa atubangan gyud sa hardware niya. May dito naman naka-standby ang katong DGMP kasamang Benji niya. Dito na nakalugar pod og pusil hinungdan nga naigo pod gyud to ang maong lalaki or katong suspetsado kasamang Benji. Nahala, sige. So para sa mga Benji, mauna ang ato ang kasayuran nga nakuha po gikan dinhi sa syudad sa Danau. Kauban ako sa atong RMN Patrol, atong speed pilot, Idol WB's IFM 93.9, ang atong CNU Communication Interns, nga silang Gracel, Mikey, o Christine. Ako sa banginyong Radyoman, Jane Gallardo, DYHP, Tatak, RMN. Okay, salamat kayo Radyoman Jane Gallardo sa imuhang live report. Diha gyud mismo mga sukintig paminaw sa Danau, no, sa poblasyon Danau, usab mga sukintig paminaw, no, so grabiha atong kuana kasamang Nistor, no, kana kaingon tagyod nga kuan pagyod do na pagi mga hinungdan nganong wa in taon to ni buto ang armas ikaduhang kinabuhis gwardiya, no, luoy sa dibatan to mga kuan kasamang kin kay nato ang mga security guard ba, no, kay og kuan god na kanang nang kato siya ang duda nako ato. Posible man to nga armas ra sa iyang tuyo o niya manulis to humagkuwas armas kay moto iyang gamiton na unya pagkahuman manulis ya kay mo iyang gamiton niya kasamang Nistor unya mura na to siya naratol kay pagpabuto niya pagpabuto niya wa man ibuto unya aksyonan man siya hamag sa gwardiya na pagka kuha na dito na hinuon porting pagka kanang naang na among mga sukintig paminaw hinuon ang pulis, no, niining kalakiha karon pero pasalamat lang pud ta kay ang gwardiya in taon kasamang Nistor wa siya mabuti kasi bakog aristian para sa tiyan makuno siya gi dulitan akan nang gitiunan na may gani in taon kay kanang wa kabuto mo ito tong pangutana kay ngumpos kasamang Nistor god kay nanakinis kasamang Nistor tuom gini ani mga habak-habak mga tangkil-tangkil kuno taga alegria man taga alegria man siya mga sukintig paminaw so tuo siya ani nya kini si kasamang Louie Nieves taga Dumanhog man sani o tuo man sani aning lana-lana kay pero muna kasamang kin nga dili pa gyud para iya na katon sa gwardiya ba dili pa para iyang panahon mo nang giingon nga gianghilan pa gyud kay piso sa 66 sa guto yang edad taon nya kanang nang padayon mga sukintig paminaw nga naning nga buhi ato ang i-check si Radyoman Remart Pugoy kay kanang nang ang pamilya mga sukintig paminaw sa pulis nga namatay o niya naapo dito ang suspect, no, nga si katonto ang pamilya ni sa pulis kasamangkin, no, ang natua karon si Radyoman Remart Bogoy. So kasamang Remart, kumusta man diha karon si mohanay mo tangan? DYHP RMN Report. Kasamang Radyoman Benji, live na karon dinhi sa Purok Nangka, Barangay Ilihan, lungsod sa Tabugon. Niata mismo kasamang Benji atong duaw ang nagbangutan ug anaa sa kagulanan nga pamilya nining usa ka 28 anyos nga pulis kinsa gipusil patay kagahapon diha sa Dakbayan sa Danau atol sa pagresponde kasamang Benji sa usa ka establishmento kasamang Benji. Ataga background sa mga Benji kining balay nga nasa kong likuran karon mao ni ang panimay sa Ornopia family kasamang Benji kay ang kaniyang biktima na ilhan man nino nga si Mark Ornopia kasamang Benji on mas nailhan diri sa angga nga Makma kasamang Benji. Doon na pa sila ginikanan kasamang Benji. Ang ilang amahan 60 anyos o galang ilang inahan nagpangidaron kasamang Benji og 56 anyos kasamang Benji. Og 5 sila kamanagsuon kasamang Benji. Makaingon ta nga family of police ni kasamang Benji kay sa 5 ka managsuon, duhanin sila ka mga lalaki kasamang Benji. Labot ang biktima nga puro sila mga pulis kasamang Benji. Ang ilang kinamagwangan ilang ati kasamang Benji, dili ni pulis apa na doon na ni negosyo kasamang Benji, doon na ni paninda maghimo ni kay kasamang Benji nga mao'y panginabuhian nila. Ang ikaduha nga igsuon kasamang Benji sa biktima, mao ning yang kuya nga si Sir J Ninyo
Ornopia, usa ka pulis kasamang Benji dinhi sa maong lungsod sa Tabugon. O ang ikatulo kasamang Benji, maoning biktima nga si Makmak o si Mar, maoy tunga-tunga sa mga managsuon kasamang Benji, usa ka pulis nga nadestino na 2 to 4 months kasamang Benji diha sa Dakbayan sa Danau. Oy, bago pa diay na siya nasahin diha. Yes, kasamang Benji, una ni naasahin dito sa lungsod sa Bugo apan nabalhin ni kasamang Benji diha sa Danau City kasamang Benji. Og 5 years pa ni sa iyang serbisyo isip usa ka pulis kasamang Benji. Ang ilang ikaupat nga igsoon kasamang Benji usa ka babae og nang-apply pa pod criminology graduate kasamang Benji, nang-apply pa ni sa pagka-pulis pod kasamang Benji. Og ang ilang kinamanghuran third year college kasamang Benji, kasamtangan pa karon nagtuon og criminology pod ang kurso kasamang Benji. Kasamang Benji na hinabi nato kaganina no, ang kuya nga si Sir J Ninio kay dili pa man magpa-interview kasamang Benji, nakasabuta sa sitwasyon sa mga ginikanan. Ilabi na kasamang Benji ang asawa in town nining biktima nga 28 anyos pod kasamang Benji ang iyang asawa ug dunay in town ni sila anak kasamang Benji nga nagpangidaron og 3 anyos kasamang Benji. Wala pa in town na kinabi nato no ang asawa ug mga ginikanan apan nitingog kasamang Benji ang usa sa mga igsoon ang kuya sa mga biktima kasamang Benji atong anhion sa ilahang panimay kasamang Benji. Kung atong ilagway ilang panimay kasamang Benji, kining ilang mga silingan, no? Ilahan na po ni mga kaliwat, balay sa ilang iyaan, mga igagaw kasamang Benji, tapok na sab ni sila karon. O kining makita sa ato ang video kasamang Benji, mauni ang mga buhi nga koy nga mga isda kasamang Benji sa maong biktima kay matod pa sa atong nasayran nga atol sa weekend, day off kasamang Benji, day off sa maong biktima. Ang kalingawan sa maong biktima kasamang Benji magsabod, magpakaon sa iyang mga hayop na ni siya isda, na ni siya mga baboy o mga rabbit kasamang Benji og matod pa pod sa usa sa mga igsoon kasamang Benji kagahapon dayong biya sa ilang panimalay niingon daw ni kasamang Benji ang biktima nga pa ayaw ninyo kalimti og pakaon ang mga rabbit. Mao daw na last words kasamang Benji ni Makmak ang biktima kasamang Benji. Ato ang sudlon ang panimay kasamang Benji atong makita karon gipahigayon na kasamang Benji napahaluna na yung taon kaganina pa ning alas 3 sa kaadlaw na haluna na kasamang Benji ang patayng lawas ang haya ni Sir Makmak kasamang Benji ni akaron dinhi ang iyang mga igsuon mga ginikanan kasamang Benji mga igagaw o mga uban pang kaliwat kasamang Benji og karon atong makahinabi kasamang Radyoman Benji si Sir Zay Ninio Ornopia ang kuya, mao ni ang maguwang sa biktima nga si Sir Mark Ornopia kasamang Benji. Sir J, atong makahinabi karon nasa on air live na sa DYHP ug IFM si kasamang Benji tanghiya na sa linya sir mayong buntag. Sir James, condolence ninyo mga pamilya diha taon. Salamat sir. Unsa na gani imuhang kuan sir? Imong rank sir, Jay? Patrolman sir. Patrolman. So imo ning manghod si kuan, siya mo'y sunod nimo? Ako manghod. Mo'y gisunod na ginagyod. So kamon tulo ang inyong mga kurso gyud ay mga pulis. Upat gyud sir sa akong kamanghuran. Upat ang kanang kinamanghuran nimo kana pulis pod. Criminology sir. Kuan pod sa crime pod in town siya. So kaning ni sir unsa may katunto ang nakapusil pod sa suspect, unsa to kanang igagaw ra pud to ninyo? Dili sir kanang dugay na to nako nga kaila pod sir kay taon na tadanaw na assign mo ko didto. Magkita kami sa korte ato niya. Nagkailan na mi nga pareha mig apelyido mag-agaw-agaw ra po mi ato sir. Okay. Na mag-agaw mo galing. So kato sir, pwede minimo nga imuhan ning istoryahan kung unsa may istorya ato niya diha nimo imuhang istorya ang kuan ato kanang naang unsa tong hitabuang nakaresponde to si kanang ang patrolman na Mark didto o niya kanang naang ngano niabot sa punto nga napusilan sa hinuon? About sa panghitabo sir, wala po gimi klarong istorya sir kay muadto pa ko sa Danau karong Lunes para kuha na ko ang police report para masutagin ako sir kung unsa gi tinuod nga panghitabo gyud. Pero sa initial nga imong hibaw-an sir. Sa initial sir wa pagikoy kuan sir, kay may dawat pug lang impormasyon pod kay may kadawat yun sa panghitabo sa manghod sir. Nang
Lunis pag mo masuta yung nitabo sir. Okay, mato makoloni. Ato kay taon sa kuan sa Lunes. So kini siya 5 years na niya sa serbisyo, una na assign dito sa Danau City. Oo. So ikaduha niyang assignment kana sa Danau. Nagi sir. Oh, so 5 months ba day sa diha sa Danau? Morally sir, 5 months. Oh, so kaning niya unsa may kuan ani sa imuhang pagkakuan nimo ani niya siya ra kuno usa to ang nispondi o duha sila? Ang kanil ko manghod sir, kanang ang iyahang dutyhan, gid court duty rin, nasa korte sir ba nga mag-duty. Oh. So lagi ni siya, na po ni kauban nga duty po sa BGMP. Munang silang duha siguro mo nakakuan, naka-alarma ni, munang itabo. Nag-uban ang BGMP kung akong manghod. Sumauto nga na BGMP dito. Oo. So kani siya pambuntag ni sa nga duty. Pangbuntag sir. Ay wala may hearing po pa gabi sir. So ay hearing sa gabi Oo. So unsa man kuno to naagian na to nila or kanang sila gyud mo ni responde ato? Ang unay bawan sir, sila siguro yung naka-responde gila to. Sila mo nakaresponde. Sus, wa sila magtuo nga pero nakahibalo na sa ato nga naa ni armas. Sabi nga ako sir, tagi na ako nandito. Sus, ang katong imuhang igagaw sir katong BGMP asa man sa naara pod sa diha? Nasa Danau na sign sir. Atos Danau. Yes sir. So may gani kay kuan sa dayon kana na ang paspas pod sa dayon nga naka kuan in town, naka balos in town, wala makadagan dayon og layo tong kuan kanang naang suspect. Dako ipasalamat ato akong kuan sir tong parintin ako nga BGMP sa di na katagang kiniyag justisya gid ang pagkamatay po sa manghod. Sus. Kaning ni ang kuan in town ni ang iyang kani sila asa man ni mamuyo diha ra kanang na iyang gihayaan inyo ng balay nga sa inyong ginikanan or sa iyahan na balay ni sa among parents sir ya nahala diri karon kay pagbuhay pa man ni sila nagtuko silang pamilya sir kunang tipon pa sa among ginikanan sir. So di kuan ra pod sa diha iyang anak in town 3 anyos pa pod in town? 3 anyos pa sir, bata pa kayo. So iyang kuan ron iyang asawa unsa may kuan sa iyang asawa kay baluta dili ni sayon oy bisan dili ni kanang naang dali nga dawaton ingon aning sitwasyon taon sir. Iyang asawa sige intawog kagool sige tawag hilak. Di sa pagkaroon sir di pagid siya makadawat sir natabo sa iyang bana sir samot na nga paginihan sir ba nga bata pa lang anak. Lisod pa kay dawaton sir nga nawagtang na yung bana sir ako manghod. Sus. So katunto imong manghod naka pero mao lagi pod yapon nga diri man pud to sa ubos sa mata god naka naigo bisan pa og kanang naang magvesto siya. Okay sir. Patay gyud siya. Pagka kuana in town no kanang naang ang iyang sitwasyon ba nga na kuan gyud siya kay pag ang katong gwardya nga iyang gi una niyang gipusil wa man makabuto ang armas. So, wala ka buto. Nya dito na noon pag ikaduha niyang pabuto dito na may gani kay wa intaw na among pud atong uban. Mo sir. Wa puta na sayang pud ang sakripisyo sa umangod ato sir ba. Kaning niyang asawa sir asa man po ni nagtrabaho ning asawa ni Sir Mark? Wala sir. Kung nagbantay nilang anak ron sir. Usa man ni sila dugay na ni silang gikasal? Tulo na katuig ka pin sir. Tulo ka tuig na taon. Sus, kuan pa in taon ni kasi nang ka 28 pa batanon pa taon kayong kuan na. Bata pa sir. Bata pa kayo. Unsa may imong pagkaila ani imong igsuon sir? Kaneo igsuon sir ang nailang lagi na ko na niya sir. Digin ni siya kay ba masuko og tao sir. Na magi makasaan niya iluom mo lagi na niya sir dili niya ipagawa sir. Pensyoso sir. Og ginay pinakakuan sir. So hilumon ni siya? Hilumon kayo sir. So kaning ni amo tuo ra po ni sa nimo na ay sa mga sipiat gamay niya imuhang i-correct nimo. O sir kay ipadakong imisa mong ginikanan sir nga maminaw gyud mo nang
Mutuog niya sa kuha gid tagid mga tambag. Sus. So kuan kayo sa no kanang agresibo kayo siya nga noon kay kuan pa man sad 28 anyos pa man. Yaha gyud to nga gikuan unsa man to kuno tinuod to nga yaha pag gyud ganing gigukod ang suspect. Mo na isa ini siya nga kuan sir. Amo na buwan gigukod pag gisoyan niya gukod sir. So inana siya ka agresibo gyud no nga. Di pa gid tutaan niya kung ginauna pa niya tarong. Pwede yung gid ang bala ray mo gukod sir. Bisag yaha tong kuan nag-warning shot, wala sa maka-warning shot. Wag siguro nakapabuto gid sir. Wa gid siya nakapabuto. Okay, kuan ato niya pananglitag. Kuan naman na, ma-considered naman na og kanang kuan to siya kay armed person man so. Armed sir, unya yahang gi warning shot og dili pa gyud gani bisag yan na lang tiruhon tong pusilon sir. Pusilon yang tiil. Pwede na gito gyud. Sus pero inana gyud sa na murag yaha lang yung gikuano nga luoy pug kaayo og pusilon nga ang yaha lang yung tingali pod nga madakpan lang to makuhang armas nga di siya makagamit sa impusil. Ayun lang ito niya nga walay dugo nga mo pander ba. Mao ra gito iyahang nga kuan nga kanang naa nga total mailog ra man ako ni kay kaning ni ang kaning suspect 24 anyos pagod bata pa unya medyo gamay pa ikumparar niya. Sus. Ang katong kuan, ang katosang usa nga ang katong sa BGMP ni apil siya og kuansan. Gukod ni sunod sad niya to. Ano sir, marag lagi nang duha ba na nagsunod gid siguro. Mo nang naalarmahan gid na bawsan gid dayon. Sus. May gani kay nakuan in taon nino kay sus pananglitan og kuan pa unya pag human ang pusil katong suspect ba og wala pa to dayon mamusil siya sa ato imong manghod mamusil pa yung laing tao dito nga magpaduol baka mag-hostage to delikado kayo daghan pang mahitabo posibilidad yun na sir kay wala kay boss sa panguto katong tawanan anong nagibuhat to niya ang pagpangilog og armas mao lagi nga kuan in town pero sakto to imong giingon sir ha nga kanang naang na may kuan na naman say kuan og katong bala lagi pagukod total kuan naman kanang dili man kayo sila layo og distansya. Sus, pero mo na noon di man sa makatubag na to pero naminaw man sa nato karon nga to alang sad nga sa kuan nga basi dili sa gusto dunay dugo nga mo banaw pod in town. Butan rin kayo ba? Butan kayo labi na kayo unsa man ni duol ning merkado ang nahitabuan? Pangina sir sa crowded kinang area sir ang merkado na mga nasayan mo kog danaw sa una sir ang nahitabo ang kanang area 20 meters siguro ang merkado na. So basig mo na usa nang gi-consider nga crowded ang lugar o niya kanang naang basi og iyahat tong warning shot to niya unya magpabuto na hinuon itumong sa mga tao. Mo yan. Madlo po sir, basin mo mag-warning shot yan, makasapa siya noon. Unya, pag warning shot niya, pwede sad nga, inig-warning shot niya, ang katong suspect, magpataka nila sa pamusil noon diha. Posible na sir. Sus, pero paita po no nga, kanang naang sa iyahang gidangatan ba nga ingon ana sa ka dedicated unta siya so nakan ni-responde dayon gigukod pagud niya. Ang uban ato anay maghuwat to og kanang sakyanan, maghuwat og backup nga gukdon tani. Baka giya ang nga to sir. Unya ang uban SWAT mo'y pakuanon. Nawag og SWAT dayon. Ya, aptik ra ba kay na mga SWAT at syudad sir kay mga kailagi ko na mga tawana. So katong kuan na hitabo wala sa nakipanglimutan sa wa sa maka panawag og SWAT ato? Wala na sir kada to siguro dito niya nga makaya ra gid niya ba. Mo to iyang kuano, tuo nga kuan ra gyud to niya kay labi pa 38 ra gud ang armas niya gadagan unya pero mo na ang asus. Unsa may kuan kuno niya sir kanang na ang kanang na ang katusi kuan na kani si Makmak na minaw ni mo ron diya sa Makmak unsa may imuhang kanang na ang mensahe nimo dito niya? Mo pahuli lang siya sa dayon gid sir
Di siya ang mabalaka sa mga anak ko asawa kay di na mo pasagdaan ang iyang anak ko asawa, sir. Moro na mo pasalig siya, sir. So unsa may dili nimo malimtan ni Makmak sir isip manghod o niya bisan og na pulis na siya unsa may mga dili nimo malimtan niya isip imong manghod? Siya na umango, sir. Yung dalir kanina mo masampit, sir, eh. Mugin akong di malimtan, sir, eh. Kaning lamig gamay hangyo niya mo. Kaya gidayan ni panon ba? Tabangan dayon. Maro na, sir. Sige, so salamat kayo nimo Sir Jay sa imuhang paghatag og panahon diri sa DYHP og sa IFM. Unya usbon nako amo ang pahasubo diri sa DYHP og sa IFM to sa inyuhang pamilya in town ining dili mayong gidangatan sa imuhang igsuon nga si Patrolman Mark Ornopia. Man Benji, mauto no ang kuya igsuon sa biktima nga si Sir Mark Ornopia kasamang Benji, si Sir Jay Ornopia atong nakahinabi kasamang Benji atong makita karon nga ang dian na din karon ang lungon na pahaluna na ang haya in town ni Sir Makmak kasamang Benji. Wa magtuo kasamang Benji ang pamilya nga ingani ang mahitabo kay niadtong June 11 nag-celebrate pa sila sa ika 60th birthday sa ilahang amahan kay birthday man sa maong biktima ni atong June 8 kasamang Benji ug June 7 birthday pud sa ihang laing igsuon hinungdan nga giusahin taw nila gi-celebrate ang maong celebration kasamang Benji ni atong June 11 apan mauna ni gidangatan karon apan matud pa sa biktima nga sakit man apan ilang dawaton og iunta nga mo taliwan sa laing kalibutan nga malinawon ang ilahang mahal sa kinabuhi og saludo sila sa bayanihong buhat nga gihimo ni Sir Makmak. Sugi ka na lang diri kasamang kasamang remark iduga guro tag pangutanan ni Sir J kon sila pulis mo sila tanan kinsa may ilang na impluwensahan nganong sila tanan puro ang pulis ang papa or asa man sa naka-impluwensa ana kasamang Benji dili ni pulis ang ilang amahan apan base sa pamahayag ni Sir J kaganina nagpulis ni sila kay ganahan silang makaserbisyo kasamang Benji og matud pa ganahan sila nga maluwas sila mahaw sila sa kalisod kasamang Benji. Actually ang ilahang mga iyaan nga naa sa gawas maoy ni tabang pud kasamang Benji sa paggasto sa ilahang pagtungha mao ni nga kasagaran kanila kasamang Benji mga pulis kasamang Benji. Okay. Sige. Final report kasamang remark. Yes, kasamang Benji. So nagika na lang dire sa lungsod sa Tabugon ining pamilya pero ang iyang asawa nakuha nimo diha nakita nimo or wa pa mo gawas? Yes, na ang asawa kasamang Benji kaganina nakita naman nato apan nagdumili una kasamang Benji kay naapa siya sa dili pa niya madawat ang mga panghitabo kasamang Benji. Apan nakita nato ang iyahang anak nga ang anak in town nakaingon pa ikaw ni nga babay papa kaganina babay papa Makmak nadungog na nako kasamang Benji kay diha sa kuan diha sa pagkuan sa kanang sa lungo na sa haya na. Yes, kasamang Benji kay ni ari man ang mga taga St. Peter Funeral kay gi-check magbalik kasamang Benji kay ang samad sa maong biktima na ay nanggawas kasamang Benji no. Gi-check ni sa mga taga funeral mauntong paghabwa na kaingon ang anak nga Papa Makmak kasamang Benji. Uy, so ang anak unsa may imong tanaw sa anak naghilak ba kuan ba siya? Sa iyang pangidanon kasamang Benji makaingon tanong nga ang maong bata wala pa intay kasayuran sa iyang pangidaron wala pa kasayuran kung sa gidangatan sa iyang amahan makakwanta kasamang Benji nga unsa ka intay iyang bation kung naapa siya sa saktong pangidad karon og mas nasabdan niya ang sitwasyon og gidangatan sa iyang amahan kasamang pero ganiha wala pa siya magpakita nga marag nitulo yang luha nihilak siya wala kakabantay wala raman kasamang so nibabay ra siya sa inahan. Yes, kasamang Benji, gilingo-lingo sa inahan ug sa iyang mga tita kasamang Benji, gitagagduwaan mga pagkaon kasamang Benji. Apan, maklaro sa asawa kasamang Benji nga nagbangutan in taon naa sa kagul-anan, gumikan sa naiguman in taon kasamang Benji sa iyahang mahal sa kinabuhi. Sus, paggaluoyan no nga kanang na ang palandungon ingon anay ba o niya gamay pa kayo in taon ang bata o niya naa ka sa kuan kanang naang sa serbisyo pagyod
Usab kining iyahang gi himo usab pagresponde sa tao mga sukindig paminaw nga kuan Yes, ay kasamang pait. Benji, usa ka bayanihong buhat kasamang Benji. Mo na nga saludo sila bisan pa mga sayuning nibiya kanila ang ilahang mahal sa kinabuhi nga si Sir Macbac apa na magpabilin ang ilahang saludo tungod sa serbisyo nga gihatag sa ilang mahal sa kinabuhi kasamang Benji. Okay, imong Kasamang final Benji, report. nagika na lang diri sa Purok Nangka, barangay Ilihan ni lungsod sa Tabugon. Niata karon mismo sa pamilya in town ining 28 anyos nga pulis kinsa gipusil patay kagahapon kasamang Benji atul sa pagresponde sa usa ka panghitabo alarma diha sa Danau City. Kauban na lang nako sa atong RMN Patrol si kasamang Jesus Bampong ug atong duha ka CNU Communication interns nga silang Raiden Zafra ug si Lorraine Rama. Ako usab inyong radyoman Remart Oristila Pukoy. Daghang salamat DYHP Tatak RMN. Kita So sa mga kabanay, mga pamilya ni Patrolman Mark Ornopia, amo ang pahasubo ni ining gikuan na kanang naang yahanggi wala wag gid siya maka warning shot no pasalba sa babaw ba pasalba lang sa babaw pero noon wa manggunta dito sitwasyon nya kay kanang naang pulis daghan sad kayo mga i-consider ba kasamangkin no pero ihanat ko nag warning shot baka ha o baka ha kanang naang pero wag gito siya magtuo nga kuan siya kanang naang pusilon siya kay nagkuan na god dagdaga na god pero mo nang ingon ana nga still lang in town na kanang naang na among siya pero na makaingon ta kasamangkin nga tingali iyahan na gyud tong panahon kay ngano na timingan man sad siya nga diri sa gyud sa patyanan napita na igo na diri sa og diri lang to sa abaga lang sa abaga lang sa Naong Baron di sa Suwang ba sa Maytian ba unya murag makaingon da nga kanang naang posible pa siya nga ma one in town na kanang naang masalbar pa pero kanang na sa fatal kayo nga kuano kanang naang naigo siya mga sukintig paminaw so muna ang puting kuana in town ang tao og diha ra gyud ta kutob kasamang Nestor diha lang gyud ta muna nga katong gwardiya go diha go gitiunan siya go gitiunan duol kay pagkation unya nahitabo mga sukintig paminaw nga may gani kay tulo ra ka bala iyahang na load ato unya pagkablit wa ni buto ihamagon unta niya ni dagan unya ang bala nga para unta dito sa gwardiya dito napuntas polis so muna nga mga naay panghitabo nga kanang naandi na to ma-control di na to matag-an muna nga kanang naang katong gwardiya ikaduhang kinabuhi to niya kasamang Nestor ikaduhang kinabuhi niya kanang naang kuana no ingon ani nga sitwasyon mo na nga tuang nga mga pulis tuang nga mga pulis dili ba pud lalim na ilang trabaho bisag moingon ang uban nga ihayag trabaho tawhay pa mas pulis Agila nato ni mga sugintig paminaw og kanang naang kulo komedya ba pero subong palandungon ang nahitabo in taon ini mong pulis mo na nga kanang naang maluoy tan ining ang mga pulis nga tarong bitaw nga mingon ini gawas lang aton tong duna poy mga pulis kasamangkin nga bago nimong alarma mingon pa nga sige unya na lang kay wa pa may kuan wa pa may sakyanan
Kana mga pulis nga mga abdik niya sus mga buutan nga mga pulis nga moy kon mao pa man intaway poy kuan mao pa may tuyuan ka sa mangkin na bantay ka na nga naay mga pulis nga kanang bantay ta kapilang ta kabantay ana nga dunay mga pulis nga mga kuan gyud sa trabaho dedicated sa trabaho o niya mo aksyon gyud dayon na pagtawag ana mo adto gid sa alarma pareho aning pulisa doon na gid sa dedikasyon sa trabaho gawas lang atong uban nga mga pulis nga naa dito'y mo tawag nga sir mo ni mo na sige kanang naang tawagin lang migbalik pangita sa mong CCTV diha ha. Gawas lang aton tuang uban nato nga makaigsuonan nga mga kanang naang uban nga mga pulis nga medyo kuan na guna kanang kamao guna sila kasamangkin pero say kanang matapulan na ba o gamay kapuyon tingalisad kapuyon kay sa unat tag 12 hours biya to 12 hours ang duty o niya 12 hours o side 24 oras na sa kapuyan karon noon wa nay rason tingaling kapuyan sila kay tag 8 hours naman ang ilahang duty kasamangkin no pero muna nga ingon ta nga kaning uban noon nga dili mo responde dayon tulo tapulan murag utas-tas ang kinabuhi kay di man masungasong dito hinuon sa nya karon mas dali makaresponde ang pulis kabantay ta mga pulis na mga patrol cars ana sa dalan o nya dunay mga pulis ato ang kadalanan diri sa Dakbayo Sugbo at least noon dali ni makaresponde kay mo manibalaod ni PNP Secretary pero mo lagi na nga ingon ani sad kinahanglang ang pulis ato sa gyung protektahan kay madahan ang isugal natong kinabuhis pulis maunhan ta anang na ang kriminal na hinuoy mo kuan mga sukintig paminaw mo hinuoy mo puos pulis mo di pod ba di ta makadawat no sumuna nga kaning niyang nahitabo karon ni Patrolman Mark Ornopia unta makuhaan nig pagtulunan sa uban nato nga mga pulis nga mo responde nga kanang naang kaugalingon gyud moy ato ang unang tan-aon no ilabi na mo responde tag mga tao nga mga kriminal mga yan labi na dunay mga armas kinahanglan nga kuan gyud ta mga pulis kay kuyaw kayo pareho ani tabuo na manghinaot nga di na ni usab sa uban nga mga pulis nato nga mo responde labi na ron kasamangkin kay within 5 minutes within 5 minutes mando ni General Torre nga within 5 minutes naa na dayon ang pulis didto so kinahanglan nga dili po ta abi kay nagukod ka ikaw pulis nagukod ka sa 5 minutes patuyang na lang po ka dito unya ayaw lang sa kay manghinaot nga dili na mausab ning niyang ingon ani na okay puting ko ana in taon puting pagka luuya taon kasamangkin nga nahitabo ani pero mo lagi na nga kato hinuong uban nga mga pulis nga medyo tapulanon nga dunay moadto ta dito magpatabang ng mga tuang nga mga uban nato makiigsunay nigpatabang dito ingon ra sa kuan nga sige baliki ra mi dirig na CCTV